plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa ato ang kinabuhi. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay, kalinaw ug maayong paglawas. Sa atong pagsugod, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios ug ayaw kalimot. Litok ka ang pagpasalamat. Litok og thank you Lord sa kinasing-kasing kay gidawat ka sa Ginoo. Ug sa iyang pagdawat sa atong mga pagdaig, pagpasalamat, iyahang ihatag, ibalos ka nato ang pagpanalangin. Munang damurtang magpasalamat, damurtang niyang panalangin. Magambot Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo. Nga imo kaming gitagaan og mayong panahon, mayong higayon sa pagpaminaw na usab sa imo mga pulong. Imo na usab kaming gihatagan og kadasig, kusog, kaisog, ug imo na usab kami nga gihatagan og adlaw nga puno sa imuhang pag-uban, puno kanunay sa imong panalangin. Amahan Dios nga makagagahom ni usab kami aron sa pagpaminaw kanimo ug paghatod og mga pagdaig, pagpasalamat sa imong pagkamaayo. Diin amo usab nga ambitan ang imuhang mga mensahe o paghisgot sa mga butang nga imong gihimo sa mong matag kinabuhi. We declare blessing o God sa matag usa namo ka kinabuhi. Akong gideklarar ang imong pagkamaayo masinatian sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar. Ang imuhang gugma, ang imong kaluoy ug ang imuhang pulong o Dios, ang imong presensya ug ang balang espiritu magagiya sa akong mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan, naa karon silang trabahoan sa ilang mga lugar. Dapit diin o Dios madunggan o mabati usab ang imong mga pulong nga magdala ka namo sa kinabuhi nga puno sa panalangin sumala sa imuhang plano sa among kinabuhi. Thank you Lord sa imuhang pag-uban ka namo sa imong pagpakigsulti ka namo nining adlaw. Salamat o Dios sa kadaugang panalangin nga among naangkon ug among nabati sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong butag, maayong pagpaminaw. Happy Saturday sa tanan. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanato. Ug maayong buntag no kanimo kanatong tanan diri sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagtuo nga ikaw gipanalanginan sa Ginoo. Good morning, good morning, good morning, good morning. Nakamata na ba ang tanan? Hala, kung wala pa, pamukawa. Pero nining orasaha mga kaigsunan, labi na atong naay mga trabaho. Kanina rang nagmata. Og labi na gyud ato mga kaigsunan nga nabatasan gyud ang pagmata og sayo aron pag-ampog pagbasas pulong sa Ginoo. Nindot kayo mga kaigsunan nga magbasa ka og Biblia kana bitaw nga human nimong pag-ampo, human kang nagpasalamat, human kang nagdaig sa Ginoo, mubasa dayon kag Biblia kay diha ka gitubag sa Ginoo sa imong mga hangyo. Palaygon ang Dios nga padayon magpadalangin kanatong tanan sa atong panag-uban ining adlaw. Ako nagtuo nga naa ka kanunay sa maayong panglawas, maayong panghuna-una mo'y pinakaimportante. Labi na sa ato karong pagkahisgutan mga kaigsunan, naghisgot ni sa kinabuhi, ang kinabuhi. Matod pa sa uban mga kaigsunan, ang kinabuhi mubo lang. Pero ang gitanyag sa Ginoo mga kaigsunan, kinabuhi taas. Bisan usahay mga kaigsunan ang tao atong hunahuna usahay makalitok nga ang pingi ang imo ang kinabuhi kay mubo ra. Pero ang ipakita sa Ginoo mga kaigsunan, samtang akong ipamalandungan pag-ayo itaas man di ay. Ang gusto sa Ginoo nga kaigsunan og ang gitanyag sa Ginoo nga kinabuhi taas. O dunay pamaagi aron ang kinabuhi mo taas. Og ang ato karong hisgutan mga kaigsunan,
unsaon aron maampingan nato ang atong kinabuhi. Kay kung atong paampingan ang atong kinabuhi mga kaigsuonan, gihatagan nato kaugmaon ang ato ang mga anak. Anindot kayo mga kaigsuonan ang mga mensahe nga ato karong madunggan. Muna ngayaw ihikaw kini ngadto sa imong mga kaila, sa imong mga higala, sa imong pamilya. Ipaabot kining maong mensahe mga kaigsuonan, kay kining maong mensahe nga ato karong madunggan dili lang para kanako, kundi para kanimo, kundi para usab sa tanan. No, para ni sa tanan mga kaigsuonan kining ato ang madunggan nga mga mensahe nga kung imong ampingan ang imong kinabuhi, gihatagan nimo kaugmaon ang imong mga anak. O gihatagan nato og kanang kaugmaon ang atong Pinoy-anan. May butag mayo nga pagpabinaw. Welcome sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Sa Mateo 4:4 ug Lucas 4:4 imong mabasa kana ang mga mensahe. May butag mayo nga pagpaminaw. Og ayaw kalimot batasana ang pag-inom og ininit na tubig. Labi na gyud sa mga kanang nakasinataw og mga acid reflux tungod sa mga pagkaon o pag kana bitaw nga sistema sa pagkaon nga mapasar-pasaran pero makakaon pod grabe makabusog. Unya labi na gyud sa mga nagtrabaho unya naay mga overtime, dugay kay magkauli, makapanyapon, makaigsuon, busog unya makatulog dayon. Kana dili maayo nga maoy sigihon kay delikado po na sa maayong panglawas. Og usapod mga kaigsuonan ang makatabang gyud mga kaigsuonan kana gyud nga pag-inom og ininit tubig matag buntag sa dili pa mukaon. Kunya lapos sa tanan mga kaigsuonan na kay kining mga inaaning pagdasig mga kaigsuonan pag-inom og ininit tubig para ranis sa ato ang lawas gyud. No nga kanang ma-cleanse, mahinluan ang ato ang tiyan, ang ato ang stomach. Unya usag gyud sa pinaka kanang gibalanse diha sa Biblia, dili lang sa pagkaon ta mabuhi sa mga pagkaon diri sa yuta, kundi mabuhi ta pinaagi gyud mga kaigsuonan sa pulong usab sa Ginoo. Mao nay giingon ni Hesus nga dili mabuhi ang tao sa paan lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Unya naay mga panan-awon, naay mga mensahe mga kaigsuonan nga gikinahanglan gyud nga kana bitawng angayan natong tukion, angayan natong tugaron mga mensahe nga naghisgot sa atong kinabuhi. Ug mao ni ato karong saluhan, isgutan sa atong panag-uban. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mayong buntag, mayong nga pagpaminaw. Happy Saturday, happy weekend ni Sister Susana Pableo. Mayong nga buntag ni mo diha sis og ni Mansi Kiao, Sister Janet. Maayong nga buntag, maayong nga pagkig-uban. Good morning ni Clisti Pargan Rivas Rivolin og ni Consisa Kamigi. May buntag. Glory Donaire Fortuna, maayong nga pagpaminaw. Bipo ganda man siguro ni, no? Good morning Pastor. Oy, may buntag. Si Vilinario Florentino, good morning. MG Vlog, maayong nga pagpaminaw. Og Susana Pableo, maayong nga pagkig-uban. Nanukad sa Saudi Arabia si MG Vlog, good morning. Og mga OFW diha, maayong nga pagpaminaw og maayong nga pakig-uban. Si Cantero Panyes Ilma, matud pa dire maayong nga pakig-uban, no? Si watching from Riyadh, Pastor, ikaw ang kusog, matud pa MG Vlog, maayong nga pagpaminaw, maayong nga pakig-uban. Og si Giselle Larissa, good morning Pastor, watching from Turel, San Roque Daliao. Ma-bless Saturday Pastor Gideon, pwede request kog awit pagkalangit. Ginoo, salamat. Si MG Vlog, matud pa abi nimo Pastor, dili ko sunod live nimo, replay lang ko, minaw ko habang trabaho. Okay, ampingan ka sa Ginoo samtang trabaho ka,
O niya atimanon mo sa Ginoo diha o ayaw gyud kalimot sa pagsampit sa Ginoo ug pagpasalamat niya kay siya gyud nagkadaig nga nagagiya sa imo ha. Si Marlene Garganera, good morning pastor uban sa imong pamilya, dalaygon ang buhing Dios. Si Richelle may buntag og si Angelica Dansoli Manonan, good morning pastor. Pastor Pastor Kid, maayo kaayo ang Ginoo sa tanang panahon. Watching here Kalasuyan Libuna, pastor, ang Ginoo magagiya og magpanalangin kanatong tanan. Lucy Soto, good morning pastor, watching Balugo Albuera Liti. Pastor Gregorio Kiring, good morning. Atong igsuon nga nano kadias Liti, maayong pagpaminaw. Si Ginaline Palipo, good morning from Malaysia. Good morning Sister Ginaline. Og si Lorna Reveliesa, good morning pastor. God always, praise the Lord now and forever. Hallelujah. Wow, no? May buntag, maayo nga pagkiguban. Matod pa, dalaygon ang Ginoong Dios. Salamat sa bagong adlaw sa kinabuhi. Ginoo, maayong buntag sa tanan pastor. Ang Dios magpanalangin. Gamay lang na panguntana pastor sa unang Juan kapitulo 5 27 unsay sala o mga sala nga mosangpot gayod sa kamatayon. Nag-ingon nga naadili na kini pa kinahanglan ampuan pa. Wala na ba gayod kagawasan aning mga sala na mosangpot sa kamatayon. Salamat kaayo. Naay giingon ni Jesus, brother Sir Venerable Frontino, no? Nga naay gipamulong si Jesus nga ang tao nga makasala sa anak sa tao mapasaylo, pero ang tao nga makasala batok sa espiritu dili na gyud mapasaylo. Amo na nga giwali ni Apostol Juan nga ang tao nga makasala kanunay makasala sa batok sa balang espiritu dili na siya mapasaylo. Kanang sala nga unsa ba di ay sala nga dili mapasaylo. Si Jesus mingon nga katong sala nga batok sa Espiritu Santo o niya dili na siya mapasaylo. Nya unsa man klasihang sala sa sala nga batok sa Espiritu Santo. Una sa tanan katong mga taong walay pagtuo, sirado ang una, sirado ang kasing-kasing, hangtod nangamatay sila. Ang nakita magod sa Dios mga kaigsunan nga dunay pagtuog pundok sa mga tao sa unahan nga katong mga tao nga namatay nga wala gyud kasagaran gani bisan mo kung tuog nagsimba iampo pa man gani ang kalag para malangit. So dili na siya mga igsuon gipakita nga maunay pamaagi, dili na applicable sumala sa gipakita sa atong Ginoong Jesucristo. Dili na taangay mag-ampo mga kaigsunan ni atong mga kalag nga nangamatay. Mga kaigsunan ko sa Ginoo kay gipamulong ni Ginoong Hesus ang tao nga nakasala batok sa Espiritu Santo katong mga taong walay pagtuo, wala mo dawat pagyud niya gawas pagyud ni ana kanunay silang nagpasipala. Kanang mga tao nga di gyud mo tuo mapasipalahon kay na sila batok sa Dios. Unya mga matay na sila unya gisulti gyud sa atong Ginoo nga dili na naangay iampo. Kay nakita manggod nganong gisulti na ni Ginoong Hesus kay naa manggod ang Dios manggod nakakita sa pangitabo sa unahan nga nakita niya nga adunay mga grupo o mga tao nga nagtuo nga katong mga tao nga matay nga walay pagtuo pwede ra tong iampo para malangit. Dili man na mao gipakita sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Mao na nga ang sala nga dili mapasaylo simpre katong mga tao nga nagpasipala batok sa balang espiritu, mga taong nagbugal-bugal o sirado ang unaw nagkasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Mga matay to sila, dili gyud sila mapasaylo bisag pila pa ka milyon ang muampo para nila. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga magpanalangin kanato sa mga pulong o mga mensahe sa Ginoo diha sa ato karong panag-uban o sa mga pulong diha sa mga awit nga ato karong madunggan. Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban. Welcome sa tong programa og uban sa awit nga naguluhan, ikaw ang kusog. Maayong buntag ni Elena Villarin. Maayong buntag watching here Abuyog Liti. Si Maricel D. Lake,
Pastor, maayong ubuntag. I-add ko sa GC sa equipping, gusto pa ko mo lalom ang spiritually. Sige, ako na nga. Ako ang i-announce lang diri sa ato ang kuan kung moabli ko og lain kaysa pagkakaroon mga kaigsunan na ako'y klase matag Domingo sa gabi o niya sa pagkakaroon matag Sabado magus gabi among practice sa music team niya ako nang tan-awon mga kaigsunan kung unsang orasaha pwede na to isod ang ato ang klase kay kung arita sa buntag dili sad ari puta sa gabi mawagtang pud ang ato ang live una nga ato na nga tan-awon kung asa pwede na to isod ang maong klase o niya ang Dios maghanay gyud ni ana. Maayong nga buntag ni Joyce Saldo, maayong buntag ni Flynins Alia og maayong pagpaminaw ni Josephine Imbisente, maayong nga buntag ninyo diha sis ato igsuon nga nanoka diha sa Talibon, Bohol. Maayong nga morning. Maayong nga buntag ni Susana Pablio, Bliss morning Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tanan naminaw dalaygon ng buhing Dios. Si Delia Ferolino, maayong nga buntag Pastor og sa imong pamilya request ko kanta Pastor Angan. Angan naday kantang Angan. Sige. Angan. Nabay kantang Angan. Ako ni nga suwayan ko no og pangita no. Na atoy nag-request kaganina ako sa nga pangitaon o sa to'y gi-request sunod ani nga ikaw ang kusog with makalangit. Salamat Ginoo, salamat. Sige ako ning andamon para ato ning matagag pagtagad. Oras ato nga programa mga kaigsunan alas 6:48 na sa kabuntagon. Ako kamong gidasig sa pag-share gyud sa ato nga programa, labi na gyud sa mga pulong nga ato karong madunggan ug ato karong saluhan, naghisgot ni sa kinabuhi. Unsaon aron maampingan nato ang atong kinabuhi? Kung ampingan nato atong kinabuhi, giampingan ug gihatagan nimo kaugmahon ang imong mga anak. Niya nindot kayo ang mensahe nga atong nadunggan. Kasagaran magud nga atong madunggan, ibin usahay makalitok ta mga kaigsunan nga kanang pagdasig kanang paglitok magud nato og kanang life is short naay mensahe gyud pod ang Ginoo ana buti pasabot angay nimong ampingan angay nimong kuan kanang imong angay atimanon samtang na malandong og pag-ayo mga kaigsunan unsay mensahe o gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi doon na say gitaniyag mga kaigsunan nga kinabuhing taas no ako ning gipamalandongan nga samtang nga namalandong ko naghatag ang Dios og mga mensahe nga sa ato day nga kinabuhi doon na sa gitanyag nga kinabuhing taas no labi na gyud sa atong mga kabatan-onan o mga kabataan niya giklaro po gyud niya mga kaigsunan ang mga pamaagi diha sa Efeso kapitulo 6 bitaw. Mga anak sanglit Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong amahan, ang inyong inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi sa kalibutan. So diha giklaro mga kaigsunan ang giandam sa Dios sa kinabuhi sa tao taas. Gikan diri sa bata pa doon na say mga tuig nga giandam nga taas. Pag abot na sa panahon nga edad na ang tao, imo pong makitaan nga ang mensahe is short. Ragindana bitaw ang tinuod gyud nga porma o kahimtang sa tao. Nga the more nga magka-birthday ka, magkadaghan ang imuhang birthday, nagkagamay ang imuhang tuig. Moingon nga happy birthday day nimo ron, malipayong birthday. Unya Diday kakabantay mga kaigsunan ang tinuod ay nga kahimtang nagkagamay day imong tuig murag nagkagamay na gyud ba kay ang tinuod man gud ang atong kinabuhi may kinutuban samtang bata pa taas gyud ang kinabuhi pero samtang magkadako na mag-edad nag 60 70 damor nga mag-birthday damor nga gikuhaan ang tuig sa kalibutan ug mao nay tinuod gyud nga kahimtang sa tao mo na nga sa panahon nga magkadako na ang edad Murang ang pulo nga life is short
murag dito na gihapak. Life is short. Pero dito sa kuaning bata pa, nag-edad pa og gikan sa pagkatao hangtod sa 20 kapin, 30 kapin, 40 kapin, 50 kapin. Murag taas pa gyud ang kinabuhi, no? Wala nga kinahanglan magpabilin diha sa Dios. Musunod sa iya mga mensahe kay mao nay tinuod nga pulong nagpabilin. Sa imong presensya kami magadahi. Kini mo inom ta og ininit nga tubig mga kigsunan nga way sagol. Murag lami kay paminahon sa tiyan. Pero katong dili kaayo anad. Patilad anga ay, no? Pero makaayo sa lawas. Si Angelica dan Sonil Malunan, morning pastor, ako na ning nabasa, no? Maayong buntag, maayo nga pagkig-uban. Ilabi na diri ni Alina Borden Francisco. Good morning from Kuwait. No, maayong buntag, maayo nga pagkig-uban sa mga OFW. Daghan kayong mga kaigsunan nato nga ni abroad. No, daghan kaayo naa sa nagkalaing mga nasod. Ampingan og giyahan mo sa Ginoo nga ang inyong mga sakripisyo moaning gyud kaugmaon sa inyong Pinoy-ana, no? Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban ni Joy si Saldo. Maayo nga pakig-uban. Mauna ako ang gibati karon acid reflux busa buntag pa lang nag-inom nako og ininit tubig. Salamat sa mga tambag pastor about sa ininit tubig. Nindot kaayo na siya, Sister Joy, kanang pag-inom og ininit tubig. Unya ayaw do na pagikoy tambag nimo. Kay mao magyud akong nasinatian gyud. Nya diha ko na kana bitawng diha ko na kalingkawas. Human ni mo kaon, ayaw dayog inom og tubig. Kay ako gani kung mukaon ko unya moinom day kog daghan tubig, mubalik dayon ang iyahang kanang acid, mo lutaw dayon siya. Muna nga ayaw dayon inom og daghang tubig kung kana bitang maupay paghuman nimo kaon. Ayaw dayon og inom og daghang tubig. Ang imuhang buhaton akuan lang kanang inom ra kag tubig nga pwede nimong ilimugmog, no? Inom ra kag tubig nga pwede nimo nga kanang para dili kasabalan sa imuhang kuan kanang gikaon. Ayaw lang gyud og inom og daghang tubig human dayog kaon. Huwata usa og usa ka oras og tunga ba hinuon sa oras, pero mas maayo usa og ngadto usag tunga. Isa ka mo inom og daghang tubig. Unya tarunga sad og kuyam ang pagkaon. Ayaw lang pagdali-dali kay ako usahay mga kaigsunan kay nabatasan yun ako ng paspas mo kaon. Paspas yung kumukaon mga kaigsunan. Pero ako yung gitinguha nga matarong nako og usap kay usama po na sa maka kuan ba taw maka guba sa ato ang tiyan kanang wala matarong og usap ang ato ang pagkaon, labi na gyud sa mga gahi nga pagkaon. Muna nga usag ni siya nga makatabang nimo. Ayaw gyud inom og daghang tubig human nimo kaon. Wala ta usa og usa ngadto usag tunga ka oras. Isa ka mo inom og ubay-ubayng tubig. Unya mabanan sad nato og buhat. Sama gud nga nideklara ta kanunay og pagtuo pero wala ta mosunod sa pulong sa Ginoo, wa gyapon ay pulos. Kanang deklara nga kaayuhan atong pangitaon ang pamaagi aron maangkon na ta. Kay sige tag deklarar og kaayuhan. Unya wala nato subaya aron mo abot og masinatian nato ang kaayuhan. Wa gyapon ay sangputan. Si Norberta Yotratsi, good morning Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya, dalaygon gyud ang Dios kanunay niyang pag-atiman kanato batsing here in Bindoy. May butag ni John Ray, morning Pastor watching from San Miguel Police Station Bohol.
gikan ni Janry Hobia Francisco. Maayong buntag ninyo diha, Sir Janry Hobia Francisco, nga nano ka diha sa San Miguel Police Station, Bohol. Nag-duty siguro ni diha sa police station sa maong lugar. Maibuntag maayong pagkig-uban ninyo diha, sir. Ang Dios padayon magauban magapanalangin, dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi, ubanan o proteksyonan mo ka sa Ginoo o sa inyong matag pamilya. Si Lini Idalo, maayong buntag from Kuwait, ato mga kaigsunan mga OFW, maayong buntag, maayong pakig-uban ninyo diha. Si Rizal matud pa, good morning Pastor Gideon, reply lang ko unya ko kay dili ko makadungog dire, perting kusugas ulan. Kusog po diha ulan diha sa Cebu, no? Si Perdes Ilasi Augis, maayong buntag, shout out ni Sheila Augis from Tulilian. God bless Pastor. Maayong buntag ninyo diha. Si Laban, maayong buntag Pastor, watching from Saudi Arabia. Mga OFW nakig-uban diri sa ato nga programa, i-bless mo sa Ginoo. Labi na gyud sa about sa kinabuhi, no? I-bless mo sa Ginoo. Si Ruth Suson, good morning Pastor Gideon, watching from Chicago. Maibuntag nimo diha Ma'am Ruth. Salamat kaayo sa Ginoo sa inihang pag-uban ninyo diha. Kumusta mo diha si Chicago? Ato ang mga kaigsuonan nga naa sa gawas sa nasod, gawas sa Pilipinas, nakig-uban usab sa ato nga programa og panalanginan mo pag-ayo sa Ginoo. Mayo nga pagig-uban ni Liti Gondaya, good morning Pastor and family, good morning everyone. Mayo nga pagig-uban ni Nima P. Silvano, maayong buntag Pastor, dalaygon ang buhi nga Dios sa imo mensahe karon, watching from Pitos, Pulang Bato, Cebu. Ano diha ko diha gyud ko mga kaigsuonan pioneering sa evangelism ko diha sa Pulang Bato. Nya diha ko nagwali diha sa Pitos mga kaigsuonan, nga gipangutana ko og tawo nga Pastor, kanang gigwali nimo nga 7 ka bunga sa balang espiritu, pwede ra ba nga 8 ra ko kay di pagyud ko kapugong kay sa akong kagulingon. Kanang self-control wala gyud ko ana. Ingko nga ako sang giingnan, nindot kay na imong pangutana, pero mo ni timan kung ang kuno nimo ang 8, unya biyaan nimo ang usa, ang mahitabo ana wala gyud ka bisan gani bisag usa. Ut ipasabot kung wala ka anang usa, like example self-control, wala gyapon kay gugma. Kay ang tinuod mao ni, kung duna kay gugma, dapat na kay self-control. Kay ang gugma mapaubsanon, mapailobon. Mo na nga kanang 8 ka siyam ka bunga sa balang espiritu, dapat dili mo na kuhaan. Imo gyud na siya nga pangayoon sa Ginoo nga kanang siyam imo gyud nang makit-an sa imong kaugalingon. Kay ang tinuod nga naay gugma, mga kaigsuonan na may self-control, kay ngano man makapailob man, mapailobon gud ang taong dunay gugma, no? Maayo nga buntag, maayo nga pakig-uban ni Flynis Lia. Mukaw lang ko Pastor sa akong pamilya nga tulog pa. Sumaoy family, pangmata na mo. Pangmata, mga sumaoy family, buntag na alas 7 na good. Na ganina nanog para ang manok. Hala, pagpasa kay lakan si Taanis manok. Hala, mga sumaoy family, namukaw taon ang inyong igsuon diri sa atong programa. Pangmata, paghikay kay mamahaw unya. Sugod na pog panikay-sikay, andama ra gyud ang atong kinabuhi para ugma na atay maggamit sa pagsimba sa Dios. Si Marlita Oloverio Bilaro, maayong nga buntag Pastor, watching from Asabel Lite. Si Inday Badiday, maibuntag nimo diha, nindot sa imuhang Inday Badiday. Watching here in Taguig City, pero I'm from Bohol. Wow, no? Gikan sa Bohol pero naa karon sa Taguig City. Si Marjon Palma, good morning. Si Intis, maayong pakig-uban Pastor Gideon Candilaro, watching Butong Badyan. Uy, may buntag diha sa Butong. Kumusta mo diha sa Butong? Unahan anak siguro lahing. Bitaw, no? Good morning. Kumusta mo diha? Ang Dios magapanalangin.
Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ni Annabel og ni Ranly Campos og matod pa nanukad sa San Jose, Inabanga, Bohol. Ato magigsoon diha sa Inabanga. Good morning ninyo diha. Ipangumusta niya ko diha ni Sister Maggie og ni Brother Cody. Mga Aufe family diha sa Inabanga. I hope okay ra gyud sila diha. Si Sasi kundi maibuntag. Si Simple Plan, no? Simple Plan. Good morning, Pastor, watching from Mandawi City. Request kong kanta Relasyon. Sige, ato ning taganog pagtagad ang relasyon, no? Magalagad ka nimo, gipasaylo mo ako. Relasyon diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa ni Velia, angayan, dili angan. Sige. Kinaay kanta diring angan murag kalibutanon man kaininda ko. Pasulay ning kalibutan, ang kalisod maagian, sakit mahimo, ining tanan dinig bilelhon, kinabuhi atong ampingan. I did not expect my dad. Sa kaayuhan, dili yun magpatunto, kay musipyat maimperno. Tutuki ang mga butang, isaad sa kahitasan. Si Christina Galigaw, request Pastor song Hindi Ka Nagkulang. Isang yaw ang kadaugan, di gugmaa ang tanang tao, inisugo sa Ginoo, kinabuhi at imanon, relasyon tapaninduton, tinangganan magayusa, pagbalik niya, dalinong ta. Kinaiya puno sa grasya, pagtuluan ni Kristo sundan, pamaagi sa Dios gamitan. Mga butang ngayon ang malaki, inon ang Dios paharian. O si Jesus papuya, pagbalik niya dadon sa ta, tutuki ang mga butang, isaad sa kahitasan, kinabuhi atong ampingan, ililhon ka sa amahan, kadayon lang sa unahan, isang yaw ang nadadaogan, di gumaan ng tao, inisugo sa Ginoo, kinabuhi atin manong, relasyon tayo, Kinahanglan relasyon paninduton. tanan magayos, Relasyon. balik niya. Mana nga tay mga kaigsunan kini maong kanta na naumol ni sa panahon nga nag-church planting ko, nga daghan kay kong mga lugar nga naatuan aron pagsangyaw sa mga pulong sa Dios. Nagkadaiyang lugar unya nagkadaiyang mga tawo nga akong nahimamat og naagyod ang kusog kadasig atong panahona mga kaigsunan sa pag-adtog mga lugar dapit sa nagkalain nga mga katawhan. Unya daghan nga mga tao nga naluwas ug daghang mga tao nga nabag-o ug daghan nga mga simbahan nga naumol ug namugna. Muna akong ipasalamatan ang Dios kini maong awit relasyon. Dalaygon ang Dios magpanalangin ato nga sugdan mga kigsonan ang ato karong hisgutan kanang pulong ampingi ang imuhang kinabuhi. So ingna imong tapad ampingi ang imong kinabuhi kay mao na roy ato ang hisgutan. Siguro daghan kaayo nga kanang moingon nga nganong ampingan mo ang kinabuhi, natural kinabuhi usara ka buok. Usara gyud ka buok, wala di ta kapalit ana. Kung naa may kinabuhi nga masumpayan sa pinaagi sa kwarta, katura nga mga sakit nga madala pod sa kwarta. Pero ang pinaka source gyud mga kaigsunan, ang Dios gyud maoy
source sa kinabuhi. Siya gyud makasumpay, siya gyud ang makaayo, siya gyud ang tanan. Kitang mga magtotoo, gituuhan gyud nato mga kaigsunan nga instrumento ra gyud ang doktor, tanang tambal. Kung wala gyud ang Dios, wala gyud nay kapuslanan tanan. Muna kung naa man gani naayo tungod sa muingon ta nga kwarta, ang atong pagtuo dili na tungod sa kwarta. Kay gamit ra ang kwarta mga kaigsunan aron ang milagro, ang kaayuhan gikan sa Ginoo maangkon sa kinabuhi sa tao. Gibless lang gyud niya ang tao mga kaigsunan. Ang tanan gikan ra gyud na sa Ginoo. So ato ni siya nga tan-awon mga kaigsunan ang Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 20. Ang konteksto dinhi mga kondisyon aron ang katawhan mapasiguli og mapanalanginan. Anindot kaayo mga kaigsunan ang gipakita dinhi nga naay kondisyon gyud. Kung moingon tang kondisyon, imong makit-an ang pulong gipapili. Kung naa gani kondisyon ang mao nga mensahe, gipakita gyud diha nga kanang moingon tang makadungog taan ng pulong kondisyon, gipakita na siya sa pulong gipapili. So gipapili gyud ang tao dinhi mga kaigsunan sa gipakita sa Dios diha sa Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 19 hangtod sa 20. Nagingon dinhi, gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipili ko sa kinabuhi or gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon. Sa panalangin o katalangman, busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga katawhan or kaliwatan mulungtad. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios ug alagari siya ug ayaw kamo pagbulag kaniya. Kini makahatag unya kaninyo kusog ug taas nga kinabuhi, inigpuyo ninyo sa yuta nga gisaad niya sa inyong mga katigulangan nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Kini usa ni siya ka mensahe o pagwali sa alagad sa Dios mga kaigsunan nga nagdala sa mensahe sa Dios. Nga dinhi giklaro mga kaigsunan ang mensahe sa Dios nga gidala sa alagad sa Dios sa hatag og kondisyon aron ang tao mupili. Kinahanglan mga kaigsunan nga ibutang gyud nato sa atong naunang kasing-kasing ang atong kahimtang sa unahan tungod na sa atong pagpili. Ayaw gyud patuoha nga tungod na ni bisan kinsa. Kay ang mahitabo mga kaigsunan, mahaya nimo ang tao. Unya mapasanginlan nimo ang tao. Butang nga dili dawato na sa Dios. Sa panahon nga si Adan og si Eva mihimog rason, sa panahon nga sila nahulog sa sala, wala dawata sa Ginoo ang ilang rason. Kay ang tinuod mga kaigsunan, ang atong kinabuhi sa kalibutan, wala ni dala-dalaan ni bisan kinsa. Sa ako nagyong balik-balik din sa atong programa, ikaw ra gyud nagdala sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing, sa imong ginabuhi kung unsao na nimo pagdumala. Bisan gani mga kaigsunan sa panahon nga ang tao na ulipon o kaha na bilanggo. Nabilanggo man tuod ang iyang lawas pero siya ra gyapon ang nagdala-dala sa iyang hunahuna og sa iyang kasing-kasing. Sama ni Jose nga kapila balanggua or nabilanggo si Jose mga kaigsunan. Moingon ta nga kapila mabilanggua kay una nabilanggo siya dito sa ilalom sa tabay. Sunod nabilanggo sa mga kamot sa laing tao. Unya gihatagan sa kagawasan dito sa palasyo ni Paraon pero gipatrabaho siya. Naulipon gyud siya dito. Unya
gibutang-butangan siya sa salaod, sala nga wala niya buhata, nabilanggo na siya. Pero ang ihang pagsalig, ang ihang kasing-kasing, ang ihang unahuna, ang ihang pagkamaayong tao, ang ihang pagkamatarong nga tao, mga kaigsunan, wala gyud kini mawagtang. Gawas no niyang gigamit, gawas no niyang gi-apply ang pagkamatarong ug ang iyahang pagtuo ug ban ang kahadlok sa Ginoo. Sa kinabuhi nato mga kaigsunan, gihatag sa Dios ang hingpit nga kagawasan pinaagi kang Kristo Jesus. Lamang ang kagawasan mapuy-an lamang sa tao kung iyang ampingan ang iyang kinabuhi. So ampingi ang imong kinabuhi mga kaigsunan. So unsaon nato aron maampingan ang atong kinabuhi? Kay kining ato karon nga gihisgutan mga kaigsunan, naghisgot ni og kinabuhi og kamatayon. Pilian ninyo ang inyong kinabuhi, pilia ang kinabuhi, unya ang kauban aning kinabuhi panalangin. Ang kauban sa kamatayon katalagman, mga problema, mga kaguol ug uban pa. Ang kauban aning kinabuhi mga kaigsunan panalangin, kalinaw, kalipay, unya pagkamadagayaon, pagkaninduta. So pilion na to, gitagaan ta mga kaigsunan sa Dios o kahigayunan sa pagpili. O sa atong pagpili mga kaigsunan, dili lamang sa pulong kundi ato gyung buhaton diha sa tinuod nga pag-amping sa atong kinabuhi. Kung atong ampingan ang atong kinabuhi mga kaigsunan, gipili nato ang kanabitang pagkamalipayon og panalangin nga gikan sa Dios. O gitagaan nato kaugmaon ang atong mga anak. Nindot kaayo mga kaigsunan nga naa kay gihimong sakripisyo, gihimo nga pagpaningkamot, dili gyud makawang kung ang imong kinabuhi imong ampingan. So saon aron maampingan nato atong kinabuhi? Una sa tanan mga kaigsunan, kung ampingan nato atong kinabuhi, nagpakita nga doon natay love ni Lord, na atay gugma sa Dios. Kung ampingan nato atong kinabuhi mga kaigsunan ko sa Ginoo, makaalagad tagtarong sa Dios. Kung ampingan nato atong kinabuhi mga kaigsunan, ato siyang mapasidunggan, maalagaran, karon og hangtod sa iyang pagbalik. Unang dagko kayo og mahimo, daghan kayong mahimo ang tao kung iyang ampingan ang kinabuhi. Nganong kinahanglang ampingan ang kinabuhi? Tungod kay gipadayag ni Ginoong Hesus nga naay gustong mubawi ana, gustong mukawat ana, naay gustong mupatay ana, naay gustong muguba ana ug ulaylain si Satanas. Pero kung atong ampingan ang atong kinabuhi, walay bisan kinsa nga kanabitang walay bisan kinsa makaguba, way mahimo si Satanas paglaglag. Dili siya makalaglag kung atong ampingan. Kung duno kay butang diha sa kinabuhi mga kaigsunan nga imong giampingan, unsa may imong nakita nga imong gibuhat diha sa imong pag-amping sa maong butang. Kung moingon ta mga kaigsunan na atay butang nga giampingan, moingon gyud ta nga matag karon unya ato nang gi-examine, ato ang gi-susi. Like example mga kaigsunan na kay cellphone nga giampingan diha, ibo nang gibutang ang password nya, dili po na nimo basta-basta ipagamit. Ang uban kana di gyud magpagamit gani, di pahulam. Kay matag karon unya iya nang ginasusi. Kon naa kay butang diha nga imong giampingan sama sa gitawag bulawan, salapi, imo gyud nang susihon og naa pa ba? Matag karon og unya mga kaigsunan, kanunay nimo nang gi-examine, ginasusi, gina-check up kung naa pa ba diha.
So atong tan-awon sad mga kaigsunan kung ato bang ginahimo sa atong kinabuhi ingon nga pagpamatuod nga atong giampingan ang atong kinabuhi. Gina-examine ba nato ang atong kaugalingon? Gina-examine ba nato ang ato ang pagkakristohanon? Gina-examine ba nato ang atong pagtuo? Gina-examine ba nato ang atong relasyon sa Dios? Daghan kaayong pwede natong eksaminon sa atong kaugalingon aron wala na tay panahon sa pag-examine sa uban. Kay lisod man pud kaayo mga kaigsunan nga nabatasan sa tao ang pag-examine sa uban apan ang iyang kinabuhi, iyang kaugalingon iyang napasagdan munay gitawag ng mga taong hipokrito. Kusog kay mamantay sa uban pero wala niya bantay ang iyang kaugalingong kinabuhi. Wala say maangkon o wala say maayong padulngan kung inana ang kinabuhi nga imong makatunan. Kabanday mo nga na ay mga kinaiya sa mga tao nga kusog kaayong mamantay pero ang iyahang kaugalingon wa gyud mabantay. Nya pwede na siya ma-practice diha sa balay. Unya mauna nay mabatasan hinuon, inig kadako na, inig kaminyo na, inig bagtukod naglain pong balay. Unya ang padulngan ana wa gyud maayo nga kapadulngan. Nga kana bitaw kusog mamantay sa dili niya kinabuhi. Mao na nga usa sa mga pagpakita sa pag-amping buhat nga nagpakita nga giampingan nato atong kaugalingon. Kanunay natong gi-examine ang atong nauna. Maayo pa ba ang atong huna? Maayo pa ba ang atong kasing-kasing? Timan pag wala na nato amping ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing, dili ug dili nato makasiguro nga gilab nato ang Dios. Dili ta kaalagad sa Dios kung wala nato maampingi ang atong hunahunag kasing-kasing. So ang pagpili sa kinabuhi mga kaigsuon na nakapokus ni sa pulong pag-amping, gipili nato ang atong kinabuhi, gipili nato ang kinabuhi, gipili nato ang kaluwasan, gipili nato ang panalangin, magsugod yun na sa pag-amping sa atong kaugalingon. Kung giampingan nato atong kaugalingon mga kaigsunan, ato ning giatiman, makaalagad ta sa Ginoo sa insakto nga pagpangalagad. Mapabati, mapakita nato ang tinuod natong gugma sa Dios. Unya, dili gyud ta malayo sa Dios. Kumbaga, dili ta mahimulag sa Dios kung kanunay natong giampingan ang atong kinabuhi. Sumuna nga, unsaon aron maampingan atong kinabuhi? Diha sa Biblia mga kaigsunan, dunay mga mensahe diha nga naghisgot sa atong huna-huna. Diha sa Buhat Kapitulo 17. Kuhain yung Biblia mga kaigsunan, labi na gyud sa mga nagtiknot. Buhat Kapitulo 17 versikulo 25 nag-ingon, og wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tao kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao og sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo gibuhat niya tanang kaliwatan, katawhan og nagpuyo sila sa tibuok nga kinabuhi sa kalibutan, tibuok kalibutan. So dinhi gipakiklaro mga kaigsunan, usa sa mga mensahe nga gikinahanglan nato nga buhaton o kana bitong tipigan diha sa pag-ambing sa ato ang kinabuhi ug sa atong nauna mga igsoon. Una, ilho nato nga ang kinabuhi gasa sa Dios. Unsaon di ay pag-amping sa kinabuhi mga kaigsunan? Sa atong nahuna, sa atong kasing-kasing, ilho na to nga ang kinabuhi gasa gyud sa Dios. Kay dinhi giklaro mga kaigsunan nga diha sa 25, og wala usab siya magkinahanglan og bisag unsa gikan sa tao kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao og sa tanang butang. Dili lang mga kaigsunan ang kinabuhi gasa sa Dios, kundili ang tanang butang
nga niya kanato. Igo lamang ta nga gipagamit ni ini. Igo lamang tang piniyalan sa kinabuhi nga ato karong gidaladala. Maunay angay natong huna-hunaon og ato yung ibutang sa ato ang kaugalingon sa atong kasing-kasing nga ang atong kinabuhi gasa sa Dios. Nganong kinahanglang ampingan ang kinabuhi tungod kay gasa sa Dios. Hinatag sa Dios. Kung mahal nimo ang Dios, tanan nga gihatag sa Ginoo, tanan nga nani mo gikan sa Dios, imo nang ampingan. Kabantay mo mga kaigsunan anang manag-uyab. Kanang mahal kayo niya ang iyang uyab. Labi na gyud sa gitawag nga first love. Kanang unang pagtibok sa puso. Nga grabe, makadawat lag bisag pinakabati, nindot na kay na niya. Bisag dili humot na kay na niya. Tinuod biya na. Humot na kayo. Murag mausab lagi. Ang baho, murag humot. Moingon ang uban nga, ha, ko anahayaw, sige, ko anana, baho kay nag-ilok. Kasi baho ilok, makiglalis na. Tungod na kay buhi ang iyahang gugma. Kung tinuod nga buhi, mga kaigsunan, ang atong gugma sa Dios, maubitaw ng makadawat ka bisag unsa man ang gipasinati sa Dios imong ginabuhi. Mauna nga si Apostol Pablo nagwali sa unang Tesalonica kapitulo 5. Ngadto giwali niya ngadto sa mga magtotoo nga bisag unsay mudangat ninyo pasalamati ang Dios kay maunay kaubuton sa Dios. Pero ang makabuhat anak katong mga taong tinuod nga naay gugma sa Dios. Kay ang tinuod nga tawo nga naay gugma sa Dios mga kaigsunan tanan nga mga butang labi na gyud ang atong kinabuhi iya gyud ang ampingan. Kung mahal nimo ang Dios kanang imong kinabuhi imo nang ampingan kay gikan na sa Dios. Sa ako nang gikaingon kanang uyab mga igsuon nga makadawat og gasa gikan sa iyang uyab nga mahal kay niya uyab kay first love kay niya. Iya gyud nang ampingan iya nang tago-taguan. Ang uban gani dalaon pa na bisag asa. Nya handumo niya ang iyang uyab sa mga butangan na niya. Murag wala pa man ang iyang uyab kani usang mga butang murag iyang ulo istoryahan. Murag lisod na po ng ulo istoryahan mga butang no. Buti pasabot mga kaigsunan. Grabe kaayo ang pag-amping nato sa mga butang labi na gyud sa atong kinabuhi kung tinuod ta nga dunay gugma sa Dios. Unang pilion gyud nato ang atong kinabuhi, pilion natong kinabuhi ug panalangin sa Dios kay maunay pagpamaton nga gihigugma nato ang Dios pero mabuhat nato na sa kinadibuk ang pulong ampingi ang kinabuhi. Unsaon nato pag-ambing ang kinabuhi? Una, iluhon nato nga ang kinabuhi gasa sa Dios. Sunod mga igsuon, diha sa sulat ni Apostol Pablo, nagpakita diha nga unsaon pag-amping ang kinabuhi. Una sa tanan, ikaduha mga kaigsunan mao ni paglikay sa pagbuhat nga makadaot sa lawas ug sa kalag. Likay ang mga buhat nga makadaot sa imong kalag, likay ang mga buhat nga makadaot sa imong lawas. Kana makaguba sa imong lawas, makaguba sa imong kalag. Kung maghisgot tag makaguba sa imong kalag, makapausab sa imong kinaiya. Kanang kalag mga kaisunan ang gihisgutan diha kinaiya, pagbati. Kay diha sa kalag mao man ang imong kinaiya, mao man gyud ang imong kinabuhi. Maghisgot tag kalag mao na imong kinabuhi. Mao nang ikaw, naa diha ang kinaiya, naa diha ang hunahuna, naa diha ang pangandoy. Kinahanglan sa pulong pag-amping nato sa atong kinabuhi, likayan nato ang mga butang, mga buhat nga makadaot sa lawas ug sa kalag, kanang makaguba, makalaglag sa lawas ug sa kalag. Naunsa may kasagaran nga makaguba sa atong kalag. Buti pasabot, unsay kasagaran nga makapausab sa kinaiya sa kalag. Unsa may makapausab sa kinaiya sa tao.
Siguro sa inyong nahuna, muingon siguro kwarta, pastor. Mausab ang una-una. Dili. Kaya naay mga tao labi na kung naas Ginoo, mapinugganon, dili madala sa kwarta. Pero kung muingon ka nga naay pagtuo ug naa kay Ginoo, muinom gani kag maghubog, di gyud na madala nimo nga mapugnan imong nauna. Muna nga ang makaguba sa kalag mga kaigsunan sa hunahuna, batasan, kasagaran, kining bisyo. Kung muingon ta nga paglikay sa mga buhat nga makadaot sa lawas ug sa kalag, ang gisintro ana ang pulong bisyo. So likay ang bisyo. Sama anang alak, droga, panigarilyo. Mga buhat nga makaguba, makapausab, instant. Muingon tang instant diha-diha sa una-una sa tao. Sa kinaiya o batasan sa tao. Kay ikaw ug ako mismo nakasaksi nga daghan kay mga tao nga perting hilumuna. Pero kon makainom ilim nung makahubog, perti ng bula-laa na. Grabe na ka bula-la kayo. Grabe na ka, ang uban gani mag-wild. Murag insakto. Nya inig kahuwasan. Haskang pagkahilumuna. Naapoy sabaan mga kaigsunan nga kung kainom og ilim nung makahubog, haskapong pagkahilumuna. Mauna nga ang makaguba o makausab sa nahuna sa tao, mga kaigsunan, bisyo. Ang giingon dinhi sa atong ngarong panag-uban, unsaon pag-amping sa kinabuhi, siguruha nga ilikay nimo imong kaugalingon sa mga buhat nga makadaot sa lawas o sa kalag. Unsa magyoy makaguba o makadaot sa kalag o sa lawas? Bisyo. Daghan kayo mga tao nga himsog. Pero sa dihang sige nagbisyo, nawagtang ang iyang kahimsog. Muna giingon sa mga usa ka awit ng Kristohanon pagpakabana. Mga tao na ulipon sa sala nga nagdaot sa kaugmaon, sa ilang panagtanawon daw nagmalipayon apan sulod sa dughan nagmasulubon. Nakahinomdom ta anang kanta ha? O niya, Kuros Kristohanon pagpakabana, hatagi og bili. Kristohanon pagpakabana, hatagi og bili ang imong nadungog og nakita. So ang atong nadungog karon mga kaigsunan, mga mensahe sa Dios nga nagpahinumdom og nagsugod kanato nga ampingan nato ang ato ang kinabuhi. Kay daghan ka itang mabuhat diya sa pagpangalagad sa Dios kon ampingan nato atong kinabuhi. Unya gitudluan ta karon sa Ginoo nganong kinahanglan ampingan ang kinabuhi ug unsaon pag-amping ang kinabuhi. Ilikay gyud mga kaigsuonan ang ato ang kinabuhi sa buhat nga makadaot. Number 1 nga makadaot sa kalag ug sa lawas ang bisyo. Kay daghan kaayo mga tao nga maayog lawas, lantaw nato sila malipayon apan sa dughan ay masulubon na di ay. Nganuman sa hilumdunan na di sila gibati. Kay kana bitawng bisyo mga kaigsuonan makaguba nang gyud na siya sa internal organ, sa masaatay, sa abdo, sa kidney, o niya uban pa. Nya una sa tanan, gubon pod sa bisyo ang hunahuna. Mao bitaw nang kabantay mo nga naay maayo kaayong mga istorya, butan kaayo, hilumon kaayo, pero kung makainom na, pertinang sa baana, wa na respeto. Mao na nga si Solomon, si Haring Solomon nagsulti gyud nga ang bino makahimo kanimog sabaan ug buang-buang. Busa ang paghubog-hubog
dako kayong binuang. Kamu diha nga nakadungog, ayaw ninyo binuangi ang inyong kaugalingon. Ayaw ninyo kana bitang abusari ang inyong kaugalingon. Unsa man gyoy inyong makuha anang bisyo. Wa gyoy maayong makuha pagguba ranas inyong hunahuna, pagguba ranas inyong batasan, pagguba ranas inyong pamilya. Ang inyong gikuhaag kaugmaon inyong pamilya. Ang inyong gikuhaan o gihikawan o kaugmaon ang inyong pamilya, mga kaigsunan. Muna nga likay gyud ang mga buhat nga makadaot sa lawas ug sa kalag. Kay dili lang hunahuna kinaiya batasan ang giguba, kundi pati ang lawas, ang internal organ, mga kaigsunan, sunan hinay-hinay nga giguba. Nya atong tan-awon nganong kinahanglan man gyud ilikay, mga kaigsunan, ang ato ang lawas sa buhat nga makadaot sa lawas ug sa kalag. Kay una sa tanan, giwali ni Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 6:19 ngadto sa 20 nga ang inyong lawas templo sa balang espiritu. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa balang espiritu? Ngana kaninyo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong lawas, gipalit na sa Dios, og ang iyang gibayad, mga kaigsunan, dili nato kalimtan ang kinabuhi ug dugo ni Jesus Christ. Inaana kabililhon ang atong kinabuhi at tubangan sa Dios. Unya gidasig ta pinaagi sa wali ni Pablo, busa gamitan ninyo ang inyong lawas alang sa kahimayaan sa Dios. Mga pagdaig, mga pagpasalamat sa Dios, maunay buhaton ninyo. Labi na gyud og mga adlaw, mga kaigsunan, adlaw sa pagsimba, adlaw sa pagdaig, adlaw sa pasalamat nato ngadto sa Ginoo, mga kaigsunan, adlaw sa paghalad. Kinahanglan ang atong lawas atong ampingan. So ilikay gyud. Ayaw pod og buhata nga mulikay lang ka sa mga makadaot sa lawas sama na ang bisyo. Likayan lang nimo na adlaw Sabado, adlaw Domingo. Kinahanglan tibok nimong kinabuhi 24/7 imo nang ilayo ang imuhang kinabuhi sa mga buhat nga makapadaot sa imong lawas. Kay makaguba man gyud ang bisyo. Bisan kinsa imong pangutan-on. Bisan kana pang mga nagbisyo diha. Naay mga maayong amahan pero ini kahubog wa na gyud batasan. Makaistorya, mga kaigsunan, murag wa na kinabuhi. Muna nga kamong nakadungog diha, hunong na mo pagbinuang. Ha? Ayaw pagpitok-pitok anang mata. Kay wag yung kay maani ana nga maayo. Ginahinay ni mog patay ang imuhang kaugalingon. Ginahinay ni mog kuha ug kawat ang kaugmaon sa imong mga anak. Muna nga ampingi ang imong kinabuhi. Kay kung imong ampingan ug imong gibuhat nga imong gilikay ang imuhang kinabuhi sa makadaot nga mao ang bisyo, imong gihigugma ang Dios. Maalagaran nimo ang Dios ug dili ka malayo niya. Munang naa sa Deuteronomio, mga kaigsunan, ato gibasa kapitulo 30 bersikulo 20 diha. Mao ba? 30. Deuteronomio 30 bersikulo 20, sakto. Sunod, mga kaigsunan, nga pag-atiman sa or pag-amping sa lawas, una nga mensahe ayaw kalimti. Unsaon aron ampingan ang lawas? Nganong ampingan ang lawas? Mga kaigsunan, una kay gasa sa Dios. Hinatag sa Dios. Gipahulam sa Ginoo. Sunod, ilikay gyud nato ang ato ang lawas, ang atong ginabuhi sa mga buhat nga makadaot sa lawas ug sa kalag. Walay lain gyud nga makadaot, mga kaigsunan, sa atong lawas ug kalag, makapausab kana ra gyung bisyo. Munang hunong na mo anang taong bisyo, maluoy taon mo anang inyong pamilya.
maluoy mo anang inyuhang kaugalingon, kaluy ninyo. Usahay ra ba mga kaigsunan ang giingon ni Solomon mo nay pinakapait nga matud pa ni Haring Solomon, usahay ang tao isa pa makaamgo kung makasinati na og mapait nga kasinatian. Kanang manggawas na ng kwarta, mabaligya na ng mga hayupan, unya para mapahospital. Unya, sakripisyo ang pamilya, hasta pod ang tao nga na hingtungdan, pertig yung paita. Na, paita pa lamang nang nasa hospital, mga kaigsunan, abot lang. Ang uban gani, ana, mangayo og hinabang dito sa gobyerno, naapag yung mga taong di pag yun mabantayan, naapag yung mga taong mangingilad, maskam pag yun. Tay lisura yun. Matod pas uban, portig yung lisura. Pertig paita. Pinapakapait mga kaigsunan nga sitwasyon kanang nasa hospital. Ang uban diha, nag-ilog ang igininawa, gusto pag yung mabuhi. Pero samtang naapay, kinabuhi may paglawas, grabe. Grabe nga nakaabusar, grabe nga nakahudjaka nga sa pagtuo murag dili maguba ang ilahang lawas. Gilimbungan ra gyud ang tao sa bisyo. Munang pangmata na mo diha. Hinuktuki pag-ayo. Unya, dawatan ninyo kini mong mensahe kay diri sa ato ang panag-uban, tudluan mo unsaon aron makalingkawas sa bisyo. So ilayo gyud ang imuhang kaugalingon sa makaguba sa imong lawas, like bisyo. Unya unsaon man, sugdi diya sa imong desisyon. Dawata ang Ginoo. Dawata ang Ginoo kay ang Ginoo ray makapukan sa bisan unsang adiksyon nga naa sa tao. Ang Ginoo ra man gyud naigahom nga makapausab sa adiksyon mga kaigsunan. Naadik ka sigarilyo, naadik ka sa bino, naadik ka sa bisag unsa nga bisyo, naadik ka. Ang pulong sa Dios ug ang home sa Ginoo mauray makabungkag, makapukan, makaguba, makawagtang sa adiksyon. Muna niingon si ingon si Pablo diha sa Roma kapitulo 1:16, dili nako ikaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanang motuo. Munang tuuhi ang Ginoo. Tuuhi gyud ang Ginoo mga kaigsunan. Ayaw gyud tugutin ninyo nga ang mga tao nga nagwalis sa pulong sa Dios inyong yaga-yagaan kay muani gyud mo ana. Kamong naminaw diha mga kaigsunan, ako nagtuo nga daghan kay naminaw sa nagkalaing mga lugar. Tungod kay adunay mga kaigsunan nga ang ilahang mga cellphone gi-connect sa speaker. Gi-connect nila Bluetooth, ang uban gi-connect nila og amplifier, unya gi-connect pag yung trompa. Daghan kay makadungog. Kung makadungog mo aning minsahia, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Kaluyin ninyo ang inyong kaugalingon. Tanawa og tutukin ninyo ang inyong mga anak, inyong mga pamilya, nagkinahanglan na sa inyong pagtarong sa kinabuhi. Kay nagkinahanglan na og kaugmaon, og ang kaugmaon manukad na sa inyong pag-amping sa inyong kinabuhi. Ampingi ang inyong kinabuhi. Sunod mga kaigsunan, atimanon gyud ang lawas. Unsaon pag-amping? Atimanon gyud ang lawas mga kaigsunan. Ang giingon dinhi sa panultihon, sumala ni Haring Solomon, ablihi ang inyong Biblia sa panultihon kapitulo 13, versikulo 16. Ingon dinhi sa 16, hunaon sa taong butan ang tanan nga ihang buhaton, apan ang taong buang-buang magpasundayag sa ihang pagkawalay alamag. Mauna nga, kanus aman ang tao mahimong buang-buang kung mahubog. Dili na ako ang sinultihan na. Basi kung magkadungog mo, malain mo na ako. Biblia nga akong giwali dinhi diha sa panultihon 20, versikulo 1. Ang bino makahimo kanimog sabaan ug buang-buang, busa ang paghubog-hubog binuang. Unya, tanawa ra gud. Matod pa unsay hitsura o dagway ani mga taong buang-buang?
nagpasundayag sa iyahang pagkawalay alamag. Pero ang taong butan, una sa taong butan ang tanan nga iyang buhaton. So ang pinakapunto dinhi mga kaigsunan, ang taong butan mga kaigsunan, naghuna-una na sa insaktong kaon. Tarong nga kaon, tarong nga tulog, igo nga pag-ersisyo, likay sa mga delikadong kahimtang o delikado nga mga bisyo. Maunay mga taong butan o maunay makahatag og kaugmaon sa pamilyang Pinoyanan. Mapaeskwela ang tao og mapaeskwela ang ilang mga anak og insakto kay matigo man tong piso-piso. Dalang piso-piso mga kaigsunan matigo na. Dako na kaayo ng ikatabang sa pag-eskwela sa mga anak. Kay imagine na ragod ka na sigarilyo karon pitindak mahala na. O niya mahal na kaayo ng mga ilimnon karon. Piting mahala. Gawas pa ni ana, mahal kay po ng tambal taon noy. Mahal pa ng tambal, mahal po kayo ng mga doktor. Muna nga manggawas daw ng mga tiniguman nga mga butang. Wag yun. Munang ampingi ang imuhang kinabuhi mga kaigsunan. Ampingi yun. Ampingi ang kinabuhi. Aron makaalagad ka sa Dios ug tinuod kang nahigugman niya. Kaya ang tinuod nga moingong I love you Lord, nagamping sa kinabuhi. Sunod mga kaigsunan, unsaon pag-amping sa kinabuhi? Akong balikon mga kaigsunan, ilha nga ang kinabuhi gasa sa Dios. Likay ang mga buhat nga makadaot sa lawas ug sa kalag niya tarongog atiman ang lawas. Insaktong tulog, insaktong kaon, dapat na ay self-discipline. Ang self-discipline, ang pinaka-importante sa gitawag self-discipline, kining pulong time management. Kinahanglan, dili gyud ta zero anang time management. Kaya ang time management, gamit kay na sa pulong self-discipline. Moingon ka nga, nag-self-discipline, wa kay time management. Giguba nimo ang imuhang self-discipline. Muna nga, magkuyog yun na siya, time management, self-discipline, o maunay, gipakita nga, makahatag og kaugmaon sa imong mga anak. Sunod, likay ang kanang emosyon. Labi na gyud kanang gitawag kasuko. Labi na gyud kanang gitawag pagdumot. Likay. Matod pa dinhi mga kaigsunan sa libro ni Moses sa Exodus kapitulo 20, aritas balaod mga kaigsunan, kapitulo 20, versikulo 13, ingon dinhi, ayaw kamo pagpatay. Ayaw kamo pagpatay. Ayaw patya ang tao. Kumbaga, nganong layo raman pastor, paglikay sa kasuko o pagdumot. Dili biya kakahimo og pagpatay kung wa ka masuko. Dili biya kakahimo og pagpatay kung wala kay pagdumot. Naay mga tao nga gihari ang kasuko og pagdumot. Buhi pa gani ang tao pero sunod og patay na. Buhi pa gani ang ginikanan murag iyang una-una patay na. Dili na wala na di na muuli. Kay nagpabilan ang iyang pagdumot o kasuko sa iyang pamilya. Bantay mo nga, na ay mga tao nga makapanarbaho, di na gyud mo uli sa ilang balay. Kay naghari ang pagdumot, naghari ang kasuko. Pero dili tanan noong mga tao nga wala mo uli, na kasuko, na pagdumot. Kay na ako'y kaila nga na istorya. Nako mga kaigsunan, naminaw sila karon unya, grabe po nga makasuporta sa buluhaton. Naasa diha sa Manila, mga kaigsunan. Amazing kayo, moing kong amazing kayo kay kanang ingon siya mid lang kuno ang iyang trabaho. Pero grabe kaayo makahatag sa buluhaton sa Ginoo. Grabe makahatag. Iyang gitestimony nga wa na gyud sa kauli-uli sa ilaha kay una naa say kahadlok tungod kay dili maayo ang kanang
huna-huna o kinaiya sa ilang mga lugar, batok siyang pamilya. Munang naglikay siya. Munang dili tanan mga kaigsunan nga wala mo uli, gihari ag kasuko og pagdumot. So diha sa napulo kasugo mga kaigsunan usa diha nga didan gyud ang tao ayaw pagpatay. So ang sinugdanan ana para dili mabuhat ang pagpatay, likay ang kasuko, likay ang pagdumot. So ayaw gyud tuguti nga masuko ka, ayaw tuguti nga magdumot ka. Kung buhatang tagdautan, ang gitambag ni Jesus, balusi og mga pagampo. Balusi og mga panalangin. Ibalos ngadto kanila ang gugma. Buti pasabot, mupailob ka o paubos ka. Pasagdahi nga ang Dios maoy mamanimalos alang nimo. Munang likay ra gyud ang mga tao nga mga kaigsunan nga dunay dili maayong kinaiya diha nimo. Likay, ayaw surang-surang. Dili tungod kay talawan ka, kay ang paglikay dili na pagpakita nga talawan ka. Nagpakita ka nga maayo kang tao. Kay ang tinuod nga maayong tao, naglikay sa buhat nga dautan. Naglikay sa kasuko, pagdumot, mga kaigsunan. So ang pingi ang imong kinabuhi, pinaagi sa paglikay, sa kasuko, pagdumot. So ayaw intertina, aron dili ka masuko, mga kaigsunan, ayaw ihatag ang imong dalunggan, ang imong mata sa mga pulong nga makadaot lang nimo. Kabalo kang gilibak ka, ayaw na dawata. Mas maayo gani nga di ka kabalo nga gilibak ka. Gidaot ka. Munang ilayo ang imong kaugalingon. Kung diha sa inyong lugar mga kaigsunan, diha sa inyong lugar, diha sa inyong Pinoyanan, kumbaga Kristohanon ka, nya ikaw nalay gitabangan diha sa imong mga igsuon, naapil pag yung tabang ang imong ginikanan, ang imong buhaton distansya ka sa imong pamilya. Ayaw kawaylihi ang mga butang nga naa diha. Kay mas i-bless ka sa Ginoo kung ampingan nimo ang imong kaugalingon, ang imong hunahuna kasing-kasing, mga kaigsunan, batok sa kasuko o pagdumot. So ayaw kawili sa mga butang, ayaw pakig-away tungod sa butang. Ayaw pakig-away tungod sa yuta, kwarta, uban pang mga property nga imong giila nga bililhon. Ay hatag tanan. Ilayo ang imong kaugalingon anang klase nga mga tao nga gerias butang sa kalibutan. Alagari ang Dios kay walay dili ihatag sa Dios nimo. Padatuon pa ka. Padatuon ka kaysa magpabilin ka diha, pakig-uban ang mga tao nga way batasan, magkasakit pa ka. Among kasing-kasing bantayanan. Mao na nga ang pinakamaayo nga buhaton mga kaigsunan, paglikay sa kasuko o pagdumot. Para malikayan nimo ng kasuko o pagdumot, ayaw ipugos ang imong kaugalingon nga magpabilin kang magpuyo. Anang dapit nga gitabangan ka. Diha sa imong pamilya, imong Pinoyanan, ayaw. Likay ng mga inaana nga klase nga mga tao. Ayaw kawilihi ang mga butang. Ayaw pakig-away tungod sa butang. Ampingi ang imong kinabuhi. Now, sunod mga kaigsunan, kinahanglan na agyo kay pagsalig sa Dios. Kay katong mosalig sa Dios mga kaigsunan, mutuman gyud na sa pamaagis Ginoo. Susiha karon ang imong kaugalingon, tinuod ba nga naa kay pagsalig sa Dios? Kay kung naa kay pagsalig mga kaigsunan sa Dios, dili ka magmuot may tungod sa paghatag para sa Dios. Dili ka magduha-duha. Usa sa mga buhat nga nagpakita nga tinuod nga naa kay pagsalig sa Dios kanang muhalad kag tarong sa Ginoo. Ang pinakamaayo mao imong ihalad. Speaking about ikanapulo, dili ka magmulo, dili ka magreklamo, kalipay hinuon nimo ang paghatag. Na ako'y kaila mga kaigsunan nga nagpatambag unya hilak silang maayo kay nakadesisyon siya, nakamatikod sila nga ingon siya nga nakamatikod mi pastor. Sige mig panarbaho, kaming duha na narbaho. Pero wa gyud mi maglisod mig palit. Naa mi tinigom mapunta ra sa ospital,
mapuntaras mga nagkasakit-sakit. Pero sa sige na kong paminaw sa imong wali, na dunang kay kaisog sa pagsulti sa tinuod nga pamaagi gikan sa Ginoo. Nakahukom ko nga akong tigumon ang iyas Ginoo. Unya sa dihang nagsugod kog tigom sa iyas Ginoo. Nakabantay ko nga nagsugod na day sa migtigom para namo. Murag gilain niya ba ang iyas sa Ginoo? Sa dihang gilain niya ang iyas sa Ginoo mga kigsunan, iyang nabantayan nga nagkadaghan ang iyang savings. Unya nakabantay siya nga wala nay balatian, mga sakit-sakit ang iyang mga anak. Munang hilak siya mga kaigsunan, ingon siya, pastor, nagkasabot mi nga ang iya sa Ginoo amo gayong ihatag. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Mao na nga mas giampingan pag-ayo sa kinabuhi sa tao kung sundon gayod ang pamaagis Ginoo. Unya ang gikinahanglan ana pagsalig. Ang tao nga naipagsalig sa Dios, mga kaigsunan, hingpit nga makasunod sa pamaagis Ginoo. Nya kanunay siyang naikusog sa pagsimba, kanunay siyang naikusog sa pagdaig, ug labaw sa tanan sa paghalad, ug sa paghatag sa iya sa Dios. Ang halad, ang ikanapulo, di na niya kalimtan. Unya, dili gyud siya maluya. Munay giingon ni propeta Isaias apan kadtong mosalig sa Ginoo. Makabaton kanunay bag-ong kusog. Manglupad sila daw samas agila, managan manglakaw nga dili kapuyan, di gyud maluya. Ang tao nga misalig sa Dios, hingpit nga misunod sa pulong sa Ginoo. Sayon kay litokon nga nisalig ko sa Ginoo, pero ipakita ang pulong pagsalig sa imong pagsunod sa hingpit nga pamaagis Ginoo. Unya, ayaw kalimti ang pagkabuutan, pagtuon kanunay sa pulong sa balaang kasulatan. Maunay entertain na. Unya, ayaw dawata ang mga negatibo o mas maayo mga kaigsunan sa akong nangikay likay ang mga butang o kaha mga lugar nga nagdala lang nimog bisyo. Ako nagtuo nga sa ato karong nga panag-uban gibless kas Ginoo. Sa ato karong panag-uban gitabangan o gigiyahan kas Ginoo. Sa dili pa ko manamilit mga kigsunan, magampo ta. Atong pasalamatan ang Dios mga kigsunan sa iyahang mga mensahe nga ato karong nasabtan. O i-share kini nga ato ang programa ngadto sa inyong mga kaila-higala kay dako kini makatabang para nila. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong mga mensahe. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamong tanan. Nga imo kaming gitudloan ug giyahan. Salamat o Dios nga walay hunong ang imuhang pagtabang kanamo. Pagdumala sa among kinabuhi aron kami mahimong makaalagad, makapabilin diha kanimo. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan kun unsaon namo pag-amping ang kinabuhi nga gikan kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga naguban ka na. Kalipay kalinaw, igdait, kanunay masinatian sa mga tao. Ngaming tuo, mihalagad kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, magapanalangin kanimo. Happy Saturday. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Jesus, maunon mong gugma nadasig nagaligon sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako.
sukat pa kani ato kiatiman mo ako bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma, nagadasi, nagaliyo sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dewata ang mga halat ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong maunong mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. O Jesus, dawata ang mga halat ko. O Jesus, dawata ang mga halat ko.